Salmo Kapitulo 5. Pag-ampo alang sa pagpanalipod sa Ginoo. Ginoo nga akong Dios ug Hari, pamatia ang akong pag-ampo ug pag-agulong. Pamatia ang akong pagpangayo kanimo ug tabang, kay diha kanimo ako nag-ampo. Inigkabuntag andamon ko ang akong kaugalingon sa pag-ampo kanimo. Dadon ko kanimo ang akong mga hangyo ug maghulat ako sa imong tubag. Ikaw ang akong Dios nga dili mahimuot sa kadautan. Ang dautan dili makapuyo uban kanimo. Dili makabarog sa imong atubangan ang mga mapahitason. Imong kapungtan ang tanang nagahimo og dautan. Imong laglagon ang mga bakhakon ug imong gikasilagan ang mga mamumuno ug ang mga maluibon. Apan ako, makasulod sa imong balaan nga templo, tungod sa imong dakong gugma kanako. Ug didto simbahon ko ikaw nga may pagtahod. Ginoo, giyahi ako diha sa imong pagkamatarong, kay daghan ang akong mga kaaway, ug himuang sayon ang akong pagsunod sa imong kabubuton. Dili kasaligan ang mga pulong sa akong mga kaaway, kay ang ilang tinguha mao lamang ang paglaglag sa uban. Ang ilang tuntulan sama sa naabli nga lubnganan, kay pulos pagpanglimbong ang nagagawas sa ilang mga baba. O Dios, siluti ang akong mga kaaway. Hinaot pa nga maunay sila sa ilang daotang mga tinguha, isalikway sila tungod sa ilang daghang mga sala, kay misupak sila kanimo. Apan hinaot nga magmalipayon ang tanang nagadangop kanimo. Hinaot pa nga mag-awit sila sa kalipay. Panalipdi ang mga naghigugma kanimo aron magmalipayon sila. Kay ginahapanalanginan mo, Ginoo, ang mga matarong, ang imong gugma sama sa taming nga nagapanalipod kanila.